Anyway, good morning. Adala ko ng Domingo Pizza. 20 sa buwan sa Disyembre 2020. Inyong higala, Benji Telisik. Sa ko YouTube, no? Subscribe sa ko YouTube kanunay sa Benji Telisik, no? Moni ang sitwasyon ko. Di ako karon sa may Villa Angela Compound sa Barangay Basak Pardo. Ningat to na bisubok. Kaya ko sa pagpamusil nga nabantayan ang napalgan. Diri mismo sa may Barangay Basak Pardo mga higala. Kini mo ang biktima, wa na kinabuhi o kaning no pulse, no breath, no? Nalil ang sa kulikod ng bahay, no? Ang kini mo ang biktima. Usa ka 15 anyos kasi Kristan ang most serve on tala diya mismo sa may akuan kining Holy Cross Parish onya sa pagkaunsa ang pagkakita niya nga naghigda ni mo ang biktima onya karon paghigda ang biktima gihabulan na dugo mo so pag-check karon mabuto wala kinabuhi kay nagbanon dugos o so mo na ang hitabo ang kini mga Kristo 15 anyos iyan ning pahibaw dito sa barangay hall para sa ma-responde sa ato mga barangay tanod so mo situation ko asserted atan no ang kini maong biktima no mga kasuper silang dila ko kay ang atong kuan dia kasi gano kuan ta sa atong mga sa atong Facebook ba kay iko man din i-cover ngano sila so initial dunay asserted atan ang kini maong biktima but if verify pa sa itong investigators sa Pardo Police Station kung mo bagid kay basig na pagkamalan lang ba kay kaya ba mamalik mata labi na ka na mapulog muta itong mata no mo na nga magabantay nga usay magpagkipat-kipat na sa mata abig mauna muta di ay no mo na so mo ni natugaw ang pagsimba sa pipila ka mga residente sa Barangay Basak Pardo kato mga nandemuyo sa may Villa Angela Compound sa Barangay Basak Pardo nga mogawas diri napita paingon sa Holy Cross Parish kay nay usa ka pataylawas nga napalgan pagtuong nga kini nga mga biktima natuog lang but gihabulan so dunay usa ka buto nalunggan ang usa sa mga sakop sa sa Basak Pardo emergency response no nakaduog siya og kaning buto usa ka buok didto sa barangay hall bana mga pila ka meters from barangay hall to dire mga 500 meters mga about 500 meters away from barangay o dire sa crime scene mga higala sa ko YouTube Benji Telisik paki-like o paki-subscribe o paki-click sa notification press long para ka ma-update sa mga balita matag karon og unya inyong higala salamat kaninyo amping kanunay mga kauban nining paghatod sa baga press ko nga mga balita salamat may buntag